motor. Abot ako din na may motor. Diri ya. Ako ano yung video eh. Ah. Okay, palimir of those video. Video of rolling to. Coconut. Nakabalong nga. Ngarit kung papa. Ngarit. Nak. Madami na daw. Miguel, picture ni gabaktas. Picture. Dito. Welcome to Dakak. Wala, matagak yun na ron. Ligi na si cellphone. Oh, yun. Dagma din na rin ba? Ano ito video? I-video mo din isa ko. Video na. Mapatay ka. Alam, picture to ba? Video, oy. Pa. Sana sir kanan. Oh, dito yung press rin, oy. Ha? Sa center. Ha? Maglayat na, layat. Ako hindi na maghanap ulakad. Oo, pwede na ito. Over the backcode. Uy. Bawal na. Oh, ano ba ito? Permission na nag-taas kayo? Naabot dia. Naibalay dia. Ano yung balay dyan? Oh, may hagdanan. Sa top? Yun? Oh, dia sa top. Kita na ako ganyan. Oh, nanay signal. Anak ko. Balik na punta. Ayaw na balik. Adi na kang balik no? Basta lagi. Balik na punta. Ay, salamat. Signal siya. Yung mga morning na sa mga dyan, di ba? Just hindi mo pagkalatin. Ha? Uy, So, ato na naman sa puti. morning, ma'am. Morning, sir. Welcome to Ma'am, good morning. Morning. Nahinay kaon, ma'am. Hindi mo gusto? Hindi. Kasi parin mo ba na? Asa dihatag? Yo. Well, pwede siya yung 13. Dito na lang.
Video. Mix, dapat na mix. Nabibili na yung camera. Bye. Kami mag-anak. Okay, one round set lang. Tapos rice lang pwedeng balikan. Mix. Rice. Wah, rice. Bago kami kutsara yun. Lumay lang ako ng rice. Ano kayo ng plato kayo? Balik lang ako sa rice. Okay, ngayon na ako. Kaya lang po dito, kaya po egg. Wala ba ikaw lang? Huwag na guys, kay gutom na ba? Ikaw lang, Anli ni Anli. Oy, ako manggudya. Yari ka. Yari ka. Ay, ano kami? Ano ito, Sara? Or is this? Yes, ito. Support ka ni Rian. Ipon taon mo, napon ni. Ako tayo sila sa kanyang pagkakar. Saan ba? Busog na ko ba eh? Sa industry, sa Kaon ba, kaon? sa IT lang, sa mga development. National terminal. Pagkar-car. Pinakagulit. B. Pangit ng pupuan, oy. Buhara mo. Welcome to Dakak. Miguel, dili ka magsigig kuan.
La, buntis. Buntis. Laki ba na buntis? Laki na buntis. Litol. Ay ba? Okay, kamu na pod, kamu na pod, kamu na pod. Salom ya, salom. Di ko kasi alam. Ikaw na nak. Di ko. Di ko ka pala. Ligo na ta. Pasok pa na. Lingaw pa nagpulupad. Ray, salom. Atong. Dili ko mo ginawa. Hello, Dakak. Welcome to Dakak. Ano dia daw muna ang tag 44,000 ang room. Sila 4,000? Oh, 44. Ay, kumatay. One night yan. Ang 2 months ni maing kamon ba kay one day ra dili. Ito, Angelina. Ano ba ito? Tawag yan. Angelina. Nindot mo pagkaya din. Nig. Hmm? Salom din. Ay, okay, wala. Sige na ito, lang. Pagkabala mo lang eh. Pagkabala mo sana. Sige lang, salom lang. Tapos, Hindi. Boracay, Palawan. Puto, magkadayon. Ayun, magkadayon. Ano ang kamera? Right. Nagkabalik mo ako guys. sige na. Salom na na. Salom mo doon. Riban nag-iba. Di man ka makalangoy ugtaman kay mabaw man. Ako kawan nagpariban $2,000. Langoy ba ka nang padung ka sa kamera? Ha? Padung ka sa kamera. Sige. Piso. Nasa katusin nila. Ikaw mo lang palangoy. Backstroke. Kanang salom lang. Hangin ay. Yeah, kung ano makakay ka mo lang sa una, di ba? Ako di ko balik.
anak mga pa. Maroy mo mudik mo pilit. Tara. Mahal ka da? Mahal kayo. 44,000. Ang unta? Kana dia 44,000. Ang Isa ka gabi. grabe. Pinuang. Lagi. Pero ang yung pinakamahal dyan yung hotel ito sa Kandex. Panglaing Sa naso Saudi. Pinakamahal. Mura na po tag nag-fill farm. Di po na mapuno oy. Sayang ngayon. Ito yung itaguan ng hotel, diba? O gali og Itaguan ng hotel. wala ta na mahala kayo. Pinakamahal. Para nga makapon ko Sila pinakamahal. nga gamay pong kwarta ba. Yan na. 30,000. Atam na maapon. Mga may yaman din. O gani. Hindi kagaya dapit. Muna mampud ng ora iga sa diha. Dito na sila ang nasod managikan mo kasunod diha. Oo, ano ba? Pare ato mga kauban na to, mga gikan pa na laing nasod. Pa man to. Niger. Uy naman ko sa picture nga kanina. Pwede mo ka mag-open sa ilalong? Kaman. Ano mo bukain mo mata sa ilalong ba? Ay, yung unday nimo. Halang. Pwede po yan. Lalong man nila eh. Sige, salom ta mag-kwento ni Tito. Lalong kayo. Ay, lang ito. Bukara ng mata. Halang. Alang. Hindi manggod. Sige. O, di na lang matungkok ay Sige daw. Sige na, salom ta ba kay mo picture ta? Sida, ikaw sa unang kaan. Ay, grabe. Kita sabay ta. Ay, ako. Wala kang klaro ay. Kayo. Tama man eh. Lalong kayo ba? Lalom ra kay ni? Di man pugod ka kuan dito sa mabaw. Tagaliog doon ako. Ay, dala. Pwede ba na upo ka hon? Sida. Bukan dyan ako. Kaya wala mo na akong ibuka. Oh, yeah. Pwede nyo di eh. Ako dahil magbuka mo kasi lalong. Wala man sila ang bakang-bakanan din. Wala. Ano? Wala sila dahil. Kanang bila. Lalong na. Ay, dali. Sige na. Ano ba, anak? Ikaw lang. Ito na ka dito ni mo. Mukuhan mo ka, mulutaw. Di lagi. Lalong. Sige na. Ito ang picture sa ilalom. Utong pod. Utong ba? Asog utong ini kuan. Utong ba? Utong ba? Salom ka. Hawa. Sa ilong. Tayo. Napunta ni isdaw, pukuto na to. Magdi ka mapulaan sa ilang tubig siya.
Sige. Sige kayo. Ha? Ayan. Utong ba utong? Ben, salom. Sige, utong. Ay, ba rin ilong? Sina? Ana. Oh, ana, ayaw ko ginhawa mo na utong. Ayaw pag suyop, ayaw pag pagbuga. I-press nimo imong ginhawa ba? Sige na. Ana. Oh, ana mo. Ana ba? Pasa ka mo, sana inhale. Dayon. Idom sa kaginhawa. Sige na. Ay. Oh. Dali ara mo dai. Di lagi ka malumot. Klaro ta. Oy, yung ginhawa ka no. Sa ilalo mo nang imong nasuyop ang tubig. Okay. Ay, yung kasakit mo lain imong ilong. Saka utong-utong ka na mas gigilik kay ka masalom. Imo lang iloblom imong ilong. Kasi may inana ka. Kana ba oh? Imong iloblob ang imo lang ilong. Ani lang sa. Oh. Iloblob nimo ba? Utong ba? Utong. Wala ba? Ana. Ay, practice. Iloblob nimo imong ilong. Pero kaya madugay naman na. Kabalo ramday ka. Niya, imo lang dugayon jud ka de. Pero gamay pa. Bulutaw ko. Mulutaw man jud ta. Oh. Kabalo na ka. Ana ra to. Ditski nila kana. Mati na ako play pa. Paano na? Ilan na technique sa paglangoy de. Oh. Vamos pwede buka ulit. Pwede buka ulit. Ayun, lima punto. Sunburn. Kikyaw mo. Gila. Sige. Sige ka, tignan mo. One, two, seven. Ha? Hindi mo na 7. Inanay, hantod maabot ng 10, 15, 20. Pag kuha na, pag open na ng tulay sa tamal, dagla. Tamal na po. Gusto kayo nakadress? Oh? Bang. Napuno ang memory sa drone? Dito sa vision. Nakakuha ka dito? Abot ka rin sa kuhan? Jeep. Oo, abot. Kanang bukid ba kana? Doon ko na. Tumo.
Wala to magudi sa Davao inyo na. Doon sa dito sa Mabini. Really? Tingnan. Oo, tapos yun. Ay, na video namin. Lulong na kayo? Sila, buya sama buya. Buya, ako lang magulo sino. Tangan po na nilang hagdanan. Ha? Kanang bukid ba no? Oo. Ito yung magana sa ba? Asa na makibalik dito. Asa na ito lagi. Ang dalan kay diha ka na paano diha. Ilang ka? Ha? Ready, Paul? ready. Tara. Okay. One last to slope. Ready. Richard. Video. Video. Sige. 3, 2, 1. Sige na.
Ako mga taga-taga di harap sa akin. Kay dire. Ay, 6 feet man kay diyan na oh. Sing. Ay, dyan. Tuyo kit na. Magpa. Like, oh, Ano ta, side ta? Light na ba? Light. Sabi ka ta. Ako na. Kuya, dito. Tagta man to, tagta. Amoy tagta. Ilan ni kapit daw dari? Ama ba ro? Ni laki. Ano ko kapatid mo? Ay gaman na lang diyan. Ay, talong ta ka. Buhat mo rin oy. Talong ta ka. Talong ta ka. Nang malulo. Dali na. Taloon lagi ka. Ni break man, ni break. Ayaw break, ni break man ka. Ni break. Ni break, oy ni break. Kini pikas. Kulba kay na. Pila kapit ni pikas?
Ikaw naman! Gagawin mo ay mabawal. Ikaw naman, ikaw naman. Alay! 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 Ay na! Sige! Ayo, break lambat. Ayo, break, break. Break kan. Amor, budu. Amor. Break ka naman. Pag nga maabot ang natin ko sana. Pumunta, slow mo. Hello? Lalo ka? Asap guys. Salam na guys. Hello sir. Anong tagal? Lain na silo eh. Sama ba? Balong mo. Hello? Na. Ano? Dumi na mo lalong. Oh, dito may. Dito oh. Mabaw na dito kay Daplin. Ha? Mabaw na kay dito. Ayaw ko. Like, ay, kaluoy na ako. Ayaw din! Mabaw na ay mabaw na. Ito no. Ah, naligo na sa kanya. Tua. Ulahin. Tua. Okay, salom eh. Salom kay.
Dali ka na gina. Sige, sige. Go. Ihap. Ready, 1, 2, 3. Gamay na kayo gutom ay. Break na ano. Kubayak ba? Lahat ka sa milo. Manulog ka dalunggan. Sige, kita doon na. Sige. 1, 2, 3. Oh. Oh, ayaw, ayaw, ayaw. Ito. Anong naidakak ko? Lalong? Magtalang ko mo. Nabiyak reporter. Ah, ayaw pala ito siya bagay. Ako nga pala ito. Uy, gusto mo. Lupa, di ba? 500 raw. Ako kayo, 100 lang. 500 raw. Tarong mag-video. Lima, kuhan ma. Nak, video ako na. Hey, salom, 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 salom. Salom. Hindi ko matalo ba? Ano ako? Ma, salom. Ana. Ana. Kaluya. Uy, wala man na natunaw sa kuwang naong. Tubig raw na. Ay, mabiyaran. Ilan, kabalo mo lang ulit. Panganggunin ka. Malit ko. Ano lang ulit? Kabalo mo lang uy. Wala kami. Padagan na lang eh. Kasukoy. Deha, octopus ya. Na-plastic. Lo. Oh, kita kuha niya, nag-video. Pakiyaya. Pakiyaya. Oh, ito po. Ay, dito. Ay, Wala mas nindot diri ay. Mas nindot diri. Nabong naman siya. Nabong naman siya. Nakaligo, nakadito din. Ay, Pila na. Alis pa ko. Pag uli na to, hapit ang timog ka. O, ligo ka. Banlaw. Daw ka dito.
Gila na to. Namatay man. Nagbit pa na, basta nagkana-idol siya. Ah, videohon ti kabe. Ay, Ayan na. Dito, dito na. Wala ka man. Mayag ba? Mag-record ma. Wala na ay. Wala, dagag na lalom na yun na daro. Ay, kung daran to, di ba kakabalo mo lang mo eh. Daro mo. Uwi, Gay. daro ka yung kuwan. Hapit. Dibe. Sasa ganito. Sabay nilang gusto sa kay ato na sila. Kasi di mo gamay na kayo na. Kasi sunod pa ni Ria oh. Sasaw na kayo. Ayaw na lang yun. Dinalang dito mga kasi. Hindi, nahanti ka. Di ka balong lang oy. Ana ka niya ayaw. Di siya kabalong lang oy. Pero maglakaw ra ko. Ano yun? Ilalong agi. Ilalom agi mo. Oy, ka basta. Wala naman ako maintindihan mo. Chicken ka gabal na ba? Nako, nagsasak mo. Tara. Wala, nawala. Nara lagi mo. Ano man? Paano makasave ang battle? Wala siya battery saver? Mood? Oh, wala ka. 11? Pag-high po. Di ako pa kayo. Di atong stop. Okay na ba? Okay na. Bye-bye! Ayaw po, Lalong tulak. na! Ayaw pa itulak. Dilamar na. Dilamar man na! Gila. Tapos magapok mag-screening. Hindi lang kung mag-bake mo sa imong uyab. Bilas ka. Pari ako mo wala. O di ka mo duwa para lang ako. Kasabay na lang. Dali naman na. No? Oo. 1 month ka, balo na muna. Hindi naman na. Oh, dili na whole day per hour na. Okay na bayad. Magamit pa nimo basig day magbahas pa ni.
Ring. Ikopi. Kaon! Giingkit ang wire. Okay siya kaya sa internet. Ikit-kit din kopi ang yang wire. Gastos yan. Nakabayan sila itong kapil. Hawa ni sa reception na nakaging hawang ka. Alam ko, indilok pa ng tatuman. Indilok ko ayaw. Inuwatan ng baito. Ay, sakto pa. Sakto pa. Wala ko kabantay mo ganyan. Nabantay mo ito yun. Patay ka diya, ilan? Alam mo sa arabang ito naman ako. Gamay ra yata, gamay ra brak mo. Ayaw ko. Wala ka may nun. Papapot na na. Wala ka. Uy, amo 5,000 na biya mo ah. Hoy, may ganit kay wala ka. Ayaw. Iba-iba na humigit. Ako, gagamay ka po. Ako ah. Balik ako. Kami na. Nagkanimit ba niya yung ato ng mga kuan ba? O na lang ba? Asa na kasi pagkala ba sila ng mga tayo? Ay, okay, nagapot ka. Mutaas man ito tayo sila ha. Okay, abot ko. Langgam. Ayog dugayawin kay basig mabiktima na sa langgam. Nagkaon pa dami ato sa binila ito ya. Pangutong lagi niya. Ay, wala kita kita. Ganana po na mo. Kayo niya magpakuanta dito sa kuan na pod beach. Anang before malakaw. Pinding ka.
kami. Hey, Miguel. Meron na yung daddy nagdadali. Ayun dito sa iyo. Ay, dari. Wait. Next boss. 1, 2. Kitching. 1, 2, 3. Again, another. Hey, Kevin, kusinata ba? 35 na. Kape. 12 ya daw mag-check out no. Tara, oh, kape, oh. Pick up na po tayo. Wala mo ba niya ugasin ninyo? Pang bago. Cup nga. Sana ato na reply? Oh, katuning ko ante sa reception. Ay, katuning. Akala, yun yan. Dito, yun natin. Ay, napapayos mo sa amin doon. Basta ako na pagkaon. Basta ako na pagkaon. Nagbuos na. Ay, baso dito eh. Ay, sudan biya. Ay, go pa na sila. Asa na? Lagi na, lagi Magtuyot ka. Wala na. Di ba? Uy, charge to ninyong kuan action di. Kinahanglan pag Charge. Oo niya. wala yung charge sino? Kaunta, di ba nito? Kaunta yan yung lumi, basta hayat mo na. Ila, ingay nito eh. Inito na lang niya te. Naman dito? Oh, sa atong dala. Mula sa atong kuan na niya. Gikan sa dili man. Gikan sa rip iinit? Dili. Ay, nila, kanang dala ko ng kakal, makuha lang siya, no? Ito mo ba ng mga charger? Bye, Dakak. Bye, Dakak. Kitchen. Kapit pa tayo. Palong yun siya. Mapalong lagi na siya. Naka-what? Siguro siya, tipid o buwan. Ay, naka-charge ng good light. Siguro, no? Oo. Pwede rin siya sa screen light. Ano? Fresh na kulay. Mag-picture ta dito sa lounge niya. Ibabag na to ang kuan. Ang sakyanan. O ano ang sakyanan? Grapes, papayabas, mangga, avocado. Ito, sa mga gana. Sa mga gana. Ay, diri dito mo babag. Sige, diri. Diri lang. Okay. Sige na, okay, picture. Baba na po kay last. Rabot sa highway. Baba na kay Mayo ni Dakak. Katong ditong may Dakak mo, baba na punta dito. Plan jud nato ni Mayo ni Dakak. Dak. Dapat sa tuiga makabalik. Kung makabalik. Ito na po. Killer ha, i-treat na po mi diri no. Sa Canada po may mga to. Pwede na ni mo airplane. Pagpakyaw, matag airplane. Oh, kita ba passport? Lukas na po ka. Expired na lang ang passport. Wish you.
taga-back. Picture, andun mapulaan sa nawo. Sulit. Tumigil. Wala na. Nakalusot. Naipit ang tiin. Ilang kara? Kadaghan bang ikuan? Feeling good. Last na nga naog. Pag kumag-picture, wala na inaog Ay, guys. sa tultol yun. Garos. Garos na na. Wala na taro ulit. Ay, kana na. Sa bato. Nagkupag. Kuan. Drive na mo. Okay na? Okay na? Okay na. Wala na nabilin. Bye! Bye, Dakak. Naghapon, hapit. Nakabangga buwak. Buang. Oh, Atay. Ay, dagang buang. sayaw ang motor eh. Si tinta mong dagan, kalitrag punong ito nga. Kaya gipunit yung piso. Ay, klaro to. Piso rapod. Buang na to. Buang yun. Alam ko mga katanaw ko, kaya kayo mahimuan na. Bukang mo. Ay, di ana, raday mo sa may toolkit. Okay. Kani mga badya ilang. Ay, na. Nabadya ta din. Punong ka direct. Exit. Ha? Oo, no, kayo. Naog sila. Ang itang motor. Dahil sa unahan na. Ay, gawas na? Ah, si gawas na. Dito. Ah. Ay. Check out na. Salam. Diri ra. Kuya? Wala ito. Oh, diri lang daw. Oh, sa picture pa ta diri kinamay ko diha. Dito na lang sa Dakak yun. Ha? Dito na lang sa May told diha card. Ay, no card. Adi mo kayo. May sign. Dili na sa tingin ba? May sign. Kana man gud diha na ini. Oh. Ano ko siguro dyan? Mo na katong padong dito sa katong mahal kayo. Ay, gano'n oh. Oh. Angelina. Dili sa ni. Ang sunod ra mo. Pwede ra mo picture diyan oh, Angelina. Asa ilang motor? Kato na. Kato pasulod sa 44,000 ang daw na diha. Ano niya? Oh. Ah, dila dai Philippine. Sige daw. Nagawas lang kita mo. Picture natin sa gawas. O na sila. Hey, mag-picture. Apil gani sila no. Ay, sa rin. Pero oh. Kulang yung atras pa lang. Pero oh, Angelina lagi. Angelina. Di man ta kasulod diha kay mahal man. So picture lang ta. Kung dito ta nag-check-in sa kuan, nag-check-in sa Fantasiland, Picture tayo diya ta ang makasulod pero di po ta kasulod dito. Para ningnon nga. Diya ta gikan. Diya tayo nag-check-in. Pana sa sila bi, observatory nga dili sa observatory. Ayaw sa glakaw. Hoy, isa mo glakaw. Pero Nagkulak hangin eh. di ba? Uy, naog na po. Ipag-ibig ako. Ipag-ibig ako. Kailan pa rin magawa sa bag niya?
Kapoy, ting sira ba? Ano pa mo din? Ano pa siya? Pinakalamig ka bulan. Tapos, No, bas. oh, nagdalag yun kong ziplock. Katong niya di Day, para sa bulan. Ano, mag-iinak no? Daghan, isa Ito ka na ito kuhan. binigan. Pinas. Gusto mo bulan. Pero sa itong nalado, bitaw may Junsan, Jeng, ano ni mahoping bulat pa kuli, eh. Okay mo. Nay, bulat karga karon. Naniguro kong dalag ko. Siguro na pala. Pagadian. Ikaw lang suot na tutulan ba? Uy, mo naman ay usuro. Wala may kadalag cooler. Wala pa na na. Katong ni Ani ba? Karon, pwede na ka. Karon na, anay cooler na. Di dugay kay makuha sa pakyuman. Mga bulat nga ano pino kining danggit. Sinaganag danggit. Katong danggit bitaw nga boneless. Yaron lang itong boneless. Bilang kilo dito. Prato naman dito. Mahal Jeng, 1,000. Junsan. Boneless. Pero guwapa na kayo. Daghan mo dito na isang kilo. Ikat sila na abot. Kaning wala akong ibalo. Abot sa iligan kay pisigan. Kanang iligan kay iligan na una ko pa nito. Pwede na punta sa city nga magpa-action. Kung bulinaw, wet. Tangan Sa itong nari dito dito. Gamay. Kuhaan, gulikin mo. Reflect yan ang sa... Nino kamatis. Ayun ba? Tama na. Letsan mo na. Driving range. Ano siya may driving range? Drive? Tungkol. Driving range. Wala, nagkakaon mo! Ano siya lagi pa? Balik ko mga Oo, wala, wala. Mahal na nagkakaon sa kapag-kata. Wala ba sa pa siya kay Smiley. So, dapat ang Now na plane. po ni Slapin. Airplane, oo. Hindi ako na. Mahulog ka rin. Darita. Yan, dito. Sila mahulog niya ignaog. Di ba? Wala may tanong. Thanks.